Ang Dios adunay hingpit nga pagkahibalo ng daan sa umalabot. Dugang pa, iyang gipahibalo kanato ang dagkong mga panghitabo sa kasaysayan sa pagtubos sa dili pa ang panahon. Niini nga paagi, gipadayag sa Dios ang iyang pagkasubirano ug ang iyang pagkahibalo ng daan sa tibuok kapanahonan. Kini nga prinsipyo gipatin-aw sa Isaias 48:3 ngadto sa 6. Kini nga mga bersikulo nagpatin-aw sa sumbanan sa Dios sa pagpadayag sa dagkong mga panghitabo sa pagtubos sa dili pa kini mahitabo. Aron nga sa diha nga siya molihok ang iyang katawhan makailan nga siya mao ang nagihok. Si Jesus nagsulti sa susama nga mga termino ug ang iyang pagkahibalo ng daan usa pa ka pamatuod sa iyang Diosnon nga pagkatao ug sa iyang pagpasakop sa usa ka nagauna nga plano. Sa wala pa kini nga mga panghitabo mahitabo, siya nagsulti mahitungod sa iyang kaugalingong sakripisyo ug sa usa nga mabuthi kaniya. Ang katuyuan niini nga panagna nga pagpadayag mao ang pagtabang sa iyang mga tinun-an sa pagtuo kaniya isip ang dakong ako mao. Samtang ilang isusi ang mga panghitabo sa paghinumdum. Si Jesus nahibalo kung unsay nagkahitabo. Siya nahibalo sa bili ug siya andam sa pagbayad niini. Dili niya gusto nga ang mga tinun-an maghuna-huna nga siya natakpan na usa ka walay alamag sa mga kahimtang diin siya dili makaikyas. Dili siya pagapatyon, siya ang nagpili sa pagpakamatay. Kita makasalig gayud sa atong mga kahimtang ug sa atong kaugmaon ngadto sa usa nga uban sa hingpit nga nakahibalo ng daan nipili sa pagpakamatay alang kanato. Siya nahibalo sa atong nangagi karon ug sa umalabot. Siya nahibalo kung unsay umalabot human niini ug nagpadayag na nga siya mobalik alang kanato.